Gag ako ng booking, ang kamo na aram mo na. Chining-chining ako pa yung mubadyo ni Mirko. Ang nag-organize tatay na, bayad na po. Asa po nagdi ka ng chicken corn. Hi ka mga hello guys! Hi! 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 Good morning! Good morning! Sa Macron, August 1, 2021. Happy Sunday everyone! Humanami og simba. So karon guys, mga unta mamahong ta kay humanamig simba, nagkadungan mi karon buntaga. Nag-pray na mo. Ikaw. Wa pa pag-pray na. O sa mag-electric fan ba ta kay aron buhay daghang reklamo sa tong kwan sa mga unta ninyo guys. May laga. Bangon. Kaon banana. Ang among sundaan kuan. Isdang iskabiche. Pero di na pwede isang pa kay fully paid na ni. Among beef steak. Beef steak. So, kining sundaan na guys, amo ning salin kagahapon sa 40 days. Katapusang nobena sa 40 days sa akong ugangan ilang lula. So, mauna to guys. Sa unang lima may diri bangaon. Unong pagani. Karon ano man, mga una naman sila kay tiguang naman po. Naman di katapusan ang tao. Hinahinay na lamang may diri ag move on. Sige na tayo kauna. Naka-lipstick? Wa na? Update. Isda silang karon. Wala ka sa kop. Lamig lipstick? Thank you. Ang tanda pa para manay compliment ko na. Oo. Sagko na nung hiwa lagi. Kung mo niya yung mushroom. Tiyok-tiyok ang lamisa. Wala naman nag-milk. Hindi, ha? Hindi mo mag-milk? Hindi na po. Anong di naman ka mag-milk? Hindi na ka, baby? Oh. Ikaw? Diyan! Bakit ang lipstick eh? Bakit mo dyan, no? Kuwang paggata. Kuwang rin, kunang baga. Next time, panipisan. Ano ba mang pagupit? Ano niya? Nga, mauli din ka. Pagupit sila. Kando-kando naman yan. Pagupit naman. Hi! Nakaka monitor nga. Kaulit. Ano di makamulig? Alas 2 nga. Domingo man lang. Naunsa naman ang kaga. Di naman ang kamulig. Alas 2 o. Domingo. Dagang sa una. Antik mo ulit. Pero di na. Tiguan nga. Tiguang. Ano yung tiguang? Kalabaw lang ang tumatanda. I'm right? No. No! Ano ba katiguan? Dili kabungan. Dili kapungan, pero dili magkatigong-tigong. Imbes na noon, makarelax o mga pila ka hours sa Domingo. Di, nanong ka mo ulit. Naniguro, nanong ka dito. Niguro ko doon dito. Ang sabi mo, Kada hamad trabaho. Trabaho. Tagaan na ang kaugaling mo og relaxing. Dili ng full time lamang ka nga. Trabaho. Bisag muna nang dili nakakapit ka.
Ginhawa. Munang inig-abot ni mo, maingon na daw. Ha? Hindi mo matapon. Sige pwede yung cellphone. Naadik, no? Naadik na cellphone. Mutago naman. Ang atong taas kay Isa man mapalik eh. sa ilis. Ma, kapag ganyan na kailis, nagtuklok na cellphone. Ako taguan. Mag-ilis daan. Gusto mo. Booking na kasi mong anak. Igo ra ka tunga. Hmm? Igo ra ka tunga. Maghukas naman mag-cellphone. Paano na siya pagka magka-ipon. Yung kagabi ipon, magpa-aircon. Dito gabi ipod. Ay, akalanin mo naman. Hindi. Pagkahuman. Lumatag sa Jo. Alas 3. Mag-cellphone. Pasumangin di ayog. Hindi. Yung sahod sa tubig. Hindi. Pagkahuman. Tanaw na itong probinsyano. Probinsyano balik-balik. Huwag mong ibigay. Mataot. Huwag mong ibulgar tanang probinsyano. Nawa namang katawan naman ko. Kaon ako din. Hindi ako. Yan ako. Nandiyan ka. Tingali. Ako na Tingali. Bulag na diet, bulag dili. Mga, kaon sa akin. nakaon ako bisda. Nakaon ko po og beef stew. Escabeche. Hindi ka ng word nga escabeche. Kanya. Spanish word. Escabeche yung dili igsagpa. Talikitok nga escabeche. Sobra ni kaghapon mang naami ingani kay sobra ra ning among sudan manong lami mig sudan guys kay ka-30 days ang gangan budget. Dapo hinimo sa sister-in-law lami. Banana chocolate cake. Right? Walking taon ko din. Walking ta. Ikaw lang isa. Ne? Oy, prepare po mo guys kay one day si nanay kay mag-walking. From Baybay to Matalon. Bisikleta? Mag-walking to. Mag-walking. I have plan. Ba, uy? Kaya ka na mo? Hindi, ano kaya? Gusto ba tali ko sa inupakan mo? Ang tawag akong Berto. Berto! Mariak mo kayo! Kami magsakyanan ug mag-chill nga ikaw mag-walking. Ano yun ang kalugada? Pila ka hours mag-walking? 8 hours. Gagay di, ang akong tingot, anak. Imo man dream niya kami kay mo support ko naman. Mag-vlog ko. Kakalimit ko ba? Oy, si Kuya Berto no mag-driving no. Ya kami ni Kuya namin sa sakyanan mag-vlogging mo. Ikaw mag-hold ka sa camera, while mag-walking, kada nga to sa kuan. Mag-live. Pila ang payment ni Kuya Berto? Daghan na. 300. 500 good, 8 hours ka ha. Pinanggan. 500 good. Or mas maayo pa, 800 kay 8 hours man. 100 per hour, is Berto. Kasi ko, oy. Hindi ako nag-booking, ang kamo na aram mo na. Chining-chining, ako pa yung mubadya ni Berto. Nag-organize tatay na, bayad na po. Bayad na tayo. Kung maka-honorarium ko, ako pa'y nagbaktas, ako pa'y nagsuon ni Berto. Kaya basta moingon ko, di na ko mo baktas, oy. Magbaktas-baktas ako from here to Kanipa. Mag-part by part kami. Part 1, part 2, part 3. Mutaran ko kuya.
Asa po nagika ng chicken cordon bleu? No, well, gika sa French. Fried kuya. Basta nga na nga. Sama. Basta na yung ang blow. French na. Now, kasabot na dito. Ug asa ng mga pulong giindikan nga sagaran makita. Ug kasagaran mabasahan. Wa man ko kakauna ng chicken cordon bleu. Kakaon ang gusto. Wa ko kailangan. Ka bang kuan manok nga kuan Ang kaya. mag rolls niya na ibutang ang mga Mga kalaman. Something. kanang bread cheese. Ya, iprito na sa Jangan no butangan man na imong chicken cordon bleu. Gi-cordon siya, it means gi-cordon, gihigot. Mo tali cordon. Tapos ang glue, anong gibutangan mag-glue? sakay. Glue. So naabay na i-glue sa ilaw, alternative glue. Burang may pagsabot. Nga gibutangan og alternative glue. Mao tay yung pagsabot. Ya. Basta natingan ko chicken na may among na sabtang dito nganong na cordon, it means cordon Itin. higtan. Di ba tay? Ang manok gihigtan og glue. Sakto. Ang manok gihigtan og glue. Iskabichi. Hindi ako sa panang uban mga sudan-sudan. Gamit. Simple. Gini, kay in English pa na eh. Masam na eh. Beef steak. Beef. Baka nga gihimong steak. Ambot, gisog ba? Gi, unsa ba? Beef steak. Kalang ko nga libuan. Kusahos. Ang anak. Di makaagi? Portal. Nagkamang-kamang. Masali ka, portal. Na, hiniwang na ka tuloy. Wa. Hiniwang lagi ka. Wa. Mana ako? Orang di iyak. Kaon saging tay. Tagay saging tatay ko. Kude. Aka? Dako ya. Ay kada ko anak. Dali di ko anong dako. Imo ning dako. Ikaw ko din. Kaon ka saging. Nakakaon na tay ko. Chicken cordon bleu. Ano mo kay? Sa pitering. Umtan dili ana do kitiring. Kang ko dai ko bread ka. Awang bon. Agawang nasabtan embutido. O diin man po nagdi ka ng word nga embutido. Hispanic naman. Dako ka today ang Influence. influence ang Spanish sa Filipino. Ano lang kayo? Pinag-pinag ka 100 years? Sige, pitering. 15 pagtaak. 333. 333 after ana before tagi one. Nice. Pizza pa man Spanish. Pagkaman, Amerikano na po. Tama. Ang karon ba? Bibigyan. Ang sa tigiingon nga gibawi na ang gatong gi-stop ang visiting courses no. BEF. BEF ya karon gibalita na pud nga ready na pud mag-exercise ang mga Amerikano sa Pilipinas, sa Philippines. Nasa South Tennessee. Ato sila nag-exercise. Ang American o British makatendo na sila. Magaling na sila kayo. At ang Ang Australian. ganyan. Mga Brighton mami o araming ganito. Ang anong Spanish, ang nagpulo na sa Pilipinas. Napagkad man sila din eh. Magtindiingon sa para karon nga Pero, Eucharistic. tungod na gitarman, tungod na sa Masabot, Kristiyan. masabot ato. Kuya nga.
Tungod sa Christianism mo, ay nagpanas lang naglawin mo nila sa dagat ka. Unsa man joy reason, inong naglawig ang mga Spanish. Missionary. Kibos, tipo kalibutan. Pero ang akong magsabot, Ubo-ubo. Ano ito na? Hindi po istorya. pero ang akong magsabot, magpuan sila ang Christianism. Christianism ako. Christianism. Ang usa ka naong, Panggoberno. panggoberno. Mao din ang magtupad ng simbahan o ang munisipyo. Oo. Kaya ang sila, basta nga. Tupad. Simbahan, nasip. Ang ako pagkasabutay, ngayon ang magtupad ang simbahan o ang munisipyo kay ug na ako noy kanang civilian nga mo adto sa pari nga mo kumpisal. Doon la. Doon kundi pag kumpisal ko no nga ikaw angay kuno nga dakpon ipadakop ka na jud. Oo. Ikaw, ang buwan ko saan? Nagto sa ilang panggoberno. Pulis, oo. Hi guys! O, bisan asa na lang ang among mga discussion, mga istorya. Ang usa, ang sibat na, kaya wa na ganahin makikistorya. So, mauna na siya sa among kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpananaw! See you on my next vlog! Bye-bye! Bye-bye, tay! Busy ba? Busy! Busy. Stop mo. Bro, di ka sa French. Ah!